Lucas Kapitulo 21. Ang halad sa babaeng balo. Ug si Jesus miyahat sa iyang mga mata, iyang nakita ang mga dato nga nanagpang hulog sa ilang mga gasa ngadto sa panudlanan. 2. Og iyang nakita ang usa ka kabus nga babaeng balo nga mihulog og 2 ka kwartang diyot. 3. Og siya miingon, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga kining kabus nga babaeng balo nakahulog og labaw pa kaysa tanan kanila. 4. Kay silang tanan miamot gikan sa ilang naghingapin nga kahamugaway, apan kini siya gikan sa iyang kapitos mihatag sa tanan nga iyang kabuhian. Ang pagkalaglag sa templo ug ang mga ilhanan sa dili pa ang katapusan. 5. Ug nagsiltihanay ang pipila ka tawo mahitungod sa templo nga kini gidayan-dayan og mga maanindot nga mga bato ug sa mga butang nga hinalad. Siya miingon, 6. Mahitungod niining mga butanga nga inyong nakita, moabot ra ang mga adlaw nga dinhi wala nay unyang mahabiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. 7. Ug sila nangutana kaniya magtutudlo, kanus aman kini mahitabo, unsa man ang ilhanan nga kini magakahitabo na. 8. Ug siya mitubag nga nag-ingon, magbantay kamo nga dili kamo mapahisalaag, kay daghan unya ang motungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon, ako mao ang Kristo, ug ang panahon haduol na, ayaw kamo pagnunot kanila. 9. Og inig kadungog ninyong mga gubat ug mga kaguliyang, ayaw kamo pagkalisang, kay kinahanglan una nga kini magakahitabo, apan ang katapusan dili pa moabot diha-diha. 10. Unya mingon siya kanila, managgubat ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian. 11. Ug mahitabo ang makusog nga mga linog, ug sapagkat nagkalaing-laing mga dapit adto ang mga gutom ug mga kamatay, ug unya may mga makalilisa nga talan-awon ug dagkong mga ilhanan gikan sa langit. 12. Apan sa dili pa mahitabo kining tanang mga butanga, kamo ilang pagadakpon ug pagalutoson, igatugyan ngadto sa mga sinagoga ug sa mga bilangguan, ug kamo pagataralon ngadto sa atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod sa akong ngalan. 13. Ug kini magahatag unya kaninyong higayon sa pagpanghimatuod. 14. Busa ipatuyo ninyo sa inyong mga kasing-kasing ang dili pagpamalandong nga daan kung unsaon ninyo sa pagpanubag.
14. Busa ipatuyo ninyo sa inyong mga kasing-kasing ang dili pagpamalandong nga daan kung unsaon ninyo pagpanubag. 15. Kay ako magahatag ra unya kaninyo baba og kaalam nga batok niini walay kaaway ninyo nga arang makasukol o makasupak. 16. Og iga panugyan kamo bisan gani sa inyong rang kaugalingong mga ginikanan og mga igsoon og mga kaparyentehan og mga kahigalaan. Ug ang uban kaninyo ilang ipapatay. 17. Og pagadumtan sa tanang tao tungod sa ako ngalan. 18. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawagtang. 19. Pinaagi sa inyong pagkamainantuson mapatunhay ninyo ang inyong mga kinabuhi. 20. Apan sa diha nga makita na ninyo ang Jerusalem nga pagalikusan sa mga kasundaluhan, inyong masabot nga magakahiduol na ang pagkalaglag niini. 21. Ug unya sila nga anha sa Judea pakalagiwan ninyo ngadto sa kabukiran, ug sila nga anha sa sulod sa syudad papahawaa sila, ug sila nga adto sa banika ayaw na sila pagpapasudla sa syudad. 22. Kay kini mao ang mga adlaw sa panimalos aron matuman ang tanang nahisulat. 23. Ug alaot gayud ang mga mabdos ug ang mga may masuso ni adtong mga adlaw, kay ang dakong kagul-anan moabot man sa ibabaw sa yuta ug ang kapungot mahiagom man niining katawhan. 24. Sila mga matay sa sulab sa espada ug pagabihagon sila ngadto sa tanang kanasuran, ug ang Jerusalem pagayatak-yatakan sa mga hentel hangtod matuman na ang mga panahon sa mga hentel. Ang pag-abot sa anak sa tao. 25. Ug adunay unyay mga ilhanan nga diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan, ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. 26. Ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan, kay mga tayog man ang mga gahom sa kalangitan. 27. Ug unya ilang makita ang anak sa tao nga magaabot nga sinapwang sa panganod, inubanan sa kagahom ug dakong himaya. 28. Inig sugod nagkahitabo ni ining mga butanga. Iyahat ninyo ang inyong mga mata ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo, kay ang inyong kaluwasan nagakahiduol na. 29. Ug kanila gisulti niya ang usa ka sambingay nga nanag-ingon, tan-awa ninyo ang kahoyng igera ug ang tanang mga kahoy. 30. Inig panalingsing nila nan inyo makita ug masayran nga nagakahiduol na ang ting-init. 31. Maingon man usab niya na inig kakita ninyo niining mga butanga nga magakahitabo nan inyong masayran nga nagakahiduol na ang gingharian sa Dios. 32. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga kining kaliwatana dili pa
mahanaw hangtod magakahitabo una ang tanan. 33. Ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. 34. Apan kinahanglan magbantay kamo sa inyong mga kaugalingon base sa inyong mga kasing-kasing mahiluwan ang pagpatuyang ug ang pagkahubog ug ang mga kabalaka tungod niining kinabuhia. Ug unya kadtong adlaw moabot kaninyo nga wala dahuma. Ingon sa litag. 35. Kay kini moabot man gayod unya sa tanang managpuyo ibabaw sa tibuok nga yuta. 36. Apan panagtukaw kamo sa tanang panahon nga managampo nga unta makabaton kamog kalig-on aron sa pag-ikyas gikan niining tanang mga butanga nga magakahitabo ug sa pagbarog sa atubangan sa anak sa tao. 37. Ug sa mga adlaw siya nagpanudlo sa sulod sa templo apan sa magabii siya mag-adtuan aron sa pagpahulay diha sa bungtod nga ginganlan og Olivo. 38. Ug sayo inig kabuntag ang tanang mga tao mangadto kaniya sulod sa templo aron sa pagpatalinghog kaniya.